2021. Mga igsoon atong sawan ang sugilano ni Jennifer, 28 years old, minyo sa kabuk-anak, taga Puro Camotes. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College of Ramos, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition affordable. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos, Magadungan, Marso, Lahos, Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos mabukas sa high school department karong Hunyo 2010. Entrance 500, binuan nga tuition 600 kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. O karon Jennifer, Puro Camotes, may hapon. Ikaw si Lauro, naanay usa ka buk-anak. Tungod kay gamay pa ang bata, dili makatuog kung daghang langas. Unya kanang inyong mga silingan sa balay nga inyong giabangan, magbuntag man siguro madyong, hantak, piat-piat, o kaha mag-inom. Huwag kinatulgan ang bata. Dinhin nakahukom ikaw Jennifer nga, gihangyo ni mo imong bana nga si Lauro, nga muabang muglaing balay, layo sa katilingban. Nga huwag mag-inom, huwag magsugal, huwag maglangas. Nakasabot si Lauro sa imong katuyuan. Nangita ka balay nga layo sa katilingban. Sulag nga lang yun nga ang maong balay maayong pagkalalik. Konkreto ang salog, konkreto ang bungbong. Ang sin ato. Mingingon si ikaw Jennifer, dong Lauro na ay problema aning balaya. Kay sa palibot na to pulo simento. Ang akong galukan kining atong Bibi Lyra, kining atong anak, mahagbong, mapantok, madisgrasya aning balaya. Tungod kay ang maong balay, barato, layo sa katilingban, layo sa samok, misanong na lang si Jennifer. O sa kay gayon, gibili ni Jennifer si Bibi Lyra sa iyang nephew, sa iyang pag-umangkon nga 13 years old. Matod ni Jennifer, dong bantayan ning bata kay manglaba ko. Awa utanga sa panahon, naparok ang bata sa ulo sa simento. Bukol dayon agtang. Hasol gid kay sa una ni Jennifer ang brain damage. Unsay mitabo siyang sa iyang anak pila ka tuig gikan karon. Usa kay gayon ang bata nangihi. Oy may kalit man ka kinigdagan. Na-slide siyang kagalingong ihi. Kay naparok baya ang ulo sa simento. Duha ka bukol sa ulo. So, agtang usa ka bukol, daw ka bukol sa ulo, tulo na. Lain na sang hitaw. Ang bata nagdawa og unlan. Gilabay niya ang unlan outside sa iyang crib. Unsa kay ang hunahuna, dagat ba ang sala? O iyang hunahuna, apson ako ang akong unlan? Kay lami siguro bitaron ang unlan nga nahagbong. Milayat. Kay nag-apas sa iyang unlan nga gilabay. Ay pirting pagkahagbonga. Nag-una man ang ulo. Uwa na'y kabutangan sa hunahuna ni Jennifer sa mga panghitabo sa umaabot nga panahon. Labi pa gyud ang brain damage. Kini ang focus sa atong sugilanon. Yano kini nga inahan, usa ka buk-anak, yano nga panginabuhi, apan ang nag-ungot sa iyang alipatakan kining brain damage. Pangutana. Doktora, tinuod bang sugilanon nga ang mga bata nga pirming mapantok, mahagbong, doon nag-brain damage, ang tumagdili tamang panahon. Na ay pantok, nga muuyog ang utok, o na ay brain damage. Pero na ay pantok, nga layo ra sa utok, why brain damage? Apasumpay pangutana, simba ko lang gid doktora na i-brain damage sa akong anak. Unsa may pirmirong simptoma nga makita sa inahan? Magkumbulsyon, mupatol. Basta, ang patol, bata, pirmiro na di pa makumbulsyon, hilanat sa. Pero guay hilanat, ditso patol. Mukirig, sulirap ang mata, buwa ang baba, patol ka na.
kung dunay brain damage. Kana gyud ang unang makita. Apasumpay pangutana, unsa may common nga mareklamo sa bata samtang gamay pa siya nga naa say brain damage? Ang bata mo tudlo siyang ulo. Iyayay. Tudlo gyud siyang ulo. Kasabot na gani siya ang iyang ulo may sakit, tudlo siyang ulo. Iyayay. Iyayay. Di man ka masami anak kay ang bata mo. Tudlo man siyang ulo. Sakit iyang naa siya'y labad sa ulo. Kana, common na nga symptom, masinati. Ikadong pangutana. Simba ko lang gid doktora mo brain damage si Baby Lyra. Unsa na to pag ibalit? Nga damage gina. Ay sus Ginoo, CT scan gyud. Ang bag-o ra ba karon Jennifer, MRI? Kaya nigbutang nimo sa ulo sa bata sa tubo, nga makina sa MRI, uy musulti dayon. Di adire nagluklok ang blood clot sa left hemisphere sa utok. O di adire sa tingkoy sa bata ang blood clot. O di adire sa frontal lobe sa agtang sa bata ang brain damage. Way sipyat ang MRI. Ikatulong pangutana. Doon na ba yung mga pagkaon, doktora? Medisina, vitamina nga makapalig-on sa utok sa tao? Naa. Mangutana ka dito sa imong pidya. Daghan ta karog gatas nga sinukipan na og mga brain vitamins. Daghan sa merkado. So mangita ka sa imong suki unsang mga gatas kay isulti man dito. Sa lata sa gatas, kini para brain, kini para kasing-kasing, kini para tubo, kini para hapsay, kini para ligon sa panit, kini pahamis sa tanan namutugan. Doktoral, apasumpay, naabay laing pamaagi nga muus-us ang brain damage just in case naa gyud. Ang tubag na kay i-diagnose man na sa MRI. Apason man dayon na sa doktor. Naa. Early brain damage management. Apasumpay pangutana, doktor, ang akong bata 18 months old pa. Pwede na ba kini siya i-submit for consultation? Ang tubag, ang imong pidya magbuot ana. Kay ikaw ba lang yun, Jennifer, sobra lang yun kas kahadlukan. Wa man kay kapasikaran na imong gikahadlukan. Pero ang imong utok ba, preoccupied sa brain damage? Murag wa na kay lang yun na 24 oras, brain damage sir. Katapos ang pangutana, doktora, ang akong tutoy ba sa left side, doon ay 2 ka bugol. 2 ka bugon. Kinalan ba nitang tangon? Ang tuwag, kinalan gyud tang tangon. Ako gani napatangtang sa bugon sa akong right breast kay hadlok lagi tag cancer. Tangtangon gyud na. Apasumpay pangutana, doktora, doon na ba yung mga medisina nga makapahilis sa mga bugon sa tutoy? Ang tubag, wala. Ay tuwan ng mga herbal-herbal ng testimony nga mahilis ang bugon sa tutoy, ha? Dili, wala. Wala gyud. So, tangtangon gina siya paglikay sa cancer. Akong pamayan. Ang gitawag na itong early trauma, dili kay common sa mga bata. Kay ang bukog sa iyang sa iyang bagol-bagol, humok pa. Inikahagbong sa bata, bisag na ay bukol, ang iyang bagol-bagol may atras. Nganong may atras man, humok pa man. Di ba para atong dagkong tao, nga atong bagol-bagol, sukol na na. So, patay ang resulta sa adult. Sa children, dili. Naa sila defense mechanism. Nga ang ilang bagol-bagol, inikahulog nila, dapat nila sa mga butang nga gahi. Atras, oy. Kana. Ang tinud-anay nga lantugi. Nga nung, ang mga bata magpunay kagbong, pero wa, may brain damage mo resulta. Ikaduha, ang unang mamatikdan sa bata nga naay brain damage mutudlo sa iyang ulo. Nya mingon dayon, iyayay. Iya ko nung ulo sakit. Kana timailhan na nga naa say gipaminaw nga dili maayo. Kanay panahon nga dalhon ang bata sa pediatrician for evaluation. Dalhon gyud for evaluation. Ikatulo, laing mamatikdan nimo sa bata nga naay brain damage, dili kayo maayong mututoy, dili maayong kaon. Poor feeding habit.
Laing timailhan nga ang bata na ay brain damage minus ang pagtubo. Layo ra siya sa graph na ba tay graph 5 ka tuig pilay timbang unsay kahimtang sa bata, unsay itsura sa bata, naman tay growth graph. Layo ra ang bata sa iyang tukma nga edad o development. Mo nay poor growth development. Kung mahitabo ang poor feeding o poor development, mahitabo ang growth retardation. Retarded siya. Ikaapat, tanang vitamin nga ihatag sa mga bata na ay vitamin C. Ang vitamin C makapalig-on sa immune system. Tanang vitamina sa bata kinahanglan ay vitamin C. Kalima, ang labing maayong pagkaon sa bata, gatas sa inahan. Complete food. Wa na kay paliton. Naa na tanan sa dughan sa inahan. Ug imo kaning gihimo Jennifer kanang imong bata, safe na. Ug sa akong igarantiya nga wala kanay brain damage. Tangtanga ra gud ang imong utok anang imong brain damage kanang hawd man kay kang mopahaba og istorya sa brain damage. 18 months old pa gud ang imong bata. Naa kay anxiety neurosis. Jennifer, unsa man ning anxiety neurosis? Ang utok magmuglamog lagi ang kagalingong sakit. Ayaw na anak Jennifer ha, hunungan na ha. Kay kanay imong bata normal na wa na brain damage. Tuo na lang aron madali ta. Mangigsoon salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran. Gikan sa RMN Cebu Station DYHP. Tatak RMN. Daghang salamat.